Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. I miss you. Palayo na sa akong kinabuhi, Eric. Please, palayo na sa hingpit. Nasayod ka bang buot ko kanabuhaton? Apadili ko makahimo. Tungod kay mahal ka. Ug andam ko bigigbisog ni pagbatiya. Bisan ang akong amahan, mao ang akong karipal. Nakainom ka lang. Di na pa ko nauna. Nasaan ko sa nang kong gipanulti. Bisig balik-balikon ko pas paglitok. Ug makapila ko ba kinahanglang balikon sa pagsultihan nga mahal ko ang imong amahan? Day, madakong ilis, day. Ato na ko, day, ha? Akong baon, day. Oh. Uy. Diba ikaw mo tong... Katugong... Ay, basta. Excited ako makalaag. Dugay, na kay kong makalaag. Naghanabang silron. Masuya gito slow kung nakita niya daghan kay kong pamaliton. Pero may na lang, kay librehon na sana ko siya kaon. Lain mo sa kaydi, nga ako may manghagad niyag laag, yan ako pakanon. Day, akong baon, day, kay adto na ko, day. Unya na paglakaw tiya. Ato na ko, uy, kay adto, pabiyan ako sa day lusing. Hay naman na, bi. Uy, may dabra kay kabuwak dong. Para asab na, para altar. At timing kay paigon na, slaya ang buwak niya. Ayaw na ko biyain tiya. Uy, ay kahadlok, uy, naunsa man ni. Aw, bitaw ning gwapo. Kahinomdom na ko. Ikaw dito utong anak ni Armando, sa? Ay, uban niyo na dinis na Emilio de ha, kay mulakaw una ko. Di kay ko magdugay. Mga noonom na tingalik oras, mabalik na ko. Busa uban ni Unas na Emilio de din hidong ha. Ako na bahala niya, tiyang. Kadungog ka ha, say bahala ni mo. Harmless bitaw nig daw ang laki ha. Usa pa anak sa ni Armando. Safe ka din eh. Kwarta na, bi. Ako na hatag ni mo, tiyang. Ayaw, ako na. Magkuha na Ay ako. siya na lang kuno lagi. Ay magkuha pa ka nga ni Ana ba no, nagitono na nako. Pila mo ni. Uy, katagani ni dong. Aloy, salamat kaya ha. Agyoy, kalainan si mga amahan nga galante, gud kaayo. Anak ka gud ang Armando. Nya mo na to, mo na to. Ato na ko. Bye. Tiya, Alihog na lang kog laki ni putahan. Bye. milakaw na sa tiya, Susana. Please, Eric, biya na. Lakaw na, please. Andam ko mamahan sa imong isa pa. Dili ikaw ang amahan ini. Si Armandong iyang amahan. Milady, Ay, kung ka. Ayaw pagpaduol ako. ako daw ang buhaton ni mo. Gusto na ko muhikap sa muntian. Dili ko. Ayaw kung ka. Milady, unatagan ako ni mo higayon. Ipalayo ka ikaw din eh. Anto tas lang napit. Ikaw, ako, huwag ang umaabot ang anak. Ipaniguro ko ni mo. Kung sa may pagpanggahatag nila din mo, panabuan ko na. Ihatag ko mo sa itong anak ang tanan ko maabot. Just please. Si Armando lang ang akong mahal. Ug akong mahalon hangtod na sa katapusan kong gininhawa. Pero may obligasyon na laki imong gimahal. Giilog mo siya gikas kong inahan nga tuwa ka to sa ospital. Nakigbisyo ka rin mabuhi. Nasa ikong dili mo tuyo ka mahalon si daddy. Ug dili sa mga malinahon. Samtang naakas kinabuhi ni daddy. Please. Buhiin na si daddy. Ako ka na lang, Melody. Eric, Please. Ni agradi ay dinhindapita magpuyo melody ha. Natultulan ta nagyug kampayhana ka. Mangingilog ka og kalipay. Ang mga sama nimo dili na ang buhiun pa. Homewrecker. Magbayad ka. Giilog mo lakip si Eric. Pwes, makita mo imong gipangita. Ha? Leche. Saan kay gipuhat nilang duha karon ni Eric sa soda? Mga animal, mga salpahis. Magbayad mo sa inyong pagpasakit na ako.
bayad mong duha. Paabuton kong makabiya si Eric. Kinahanglan nga makuha ka ng bata nga naa sa iyang sabakan. Biyain ako, please. Gusto ko makinusara. Dili ko mohunong. Hangtod nga maluoy ka na ako. Gawas na. Please. Mubali ko. Dili ko mo surrender. Gawas na. Buwiset! Kipati na kong kalaay nga nagpaabot ni Sud sa akong sakinan. Makalagot na una-una. Nagiusikan ko sa akong panahon ka ng papayana. Makalagot! Oh, si Eric. Siya na ka nang naglakaw pa imo din sa parking lot. Shit! Kagwapo niya, bisan sa layo pa. Himan kayo nga naglakaw. Animal. Gipahimos lang na sa lain ang iyang kagwapo. No! Dili ko musugot! Ako ka lang, Eric! Ako ka lang! Wa siya makabantay ka ganina nga nasundan ko siya. Ug nasayot na ko kunhain magpuyo si Melody. Og karon nga may biya ka naman, Eric. Ako na sa pamupuli sa pagbisita kang Melody. Why sukot sa paus? Ni ano ko tungod sa kipuyan ni Melody. Karon kang papayana ka. Aplihi ko, animal. Nabala ka na karon si Melody nga wa ko may palikod pipilakahan lang. Wa sab ko makatawag kaniya kay kanunay pantay si agatas sa akong mga lihok. Nakatuog pa siya kita. Pahimusan ko higayon. Tawagan ko si Melody. Koton ko kinang akong cellphone nga iyang gibutang ilawom siya ngulan. Hindi lang unta siya makamata. Ano yan? Nakuha ko ng cellphone. Manawag ko ni Melody. Mugawas ko din. Kinalang masayon siya nga nung wag ko mahibalik dito niya. Armando! Agata? Armando, ayoko biyahe. Please! Come back and stay! Please! Agata? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!